Huwag na yung kontra. Abot. Kangandam-ngandam ko. Sudong deh, buk kena impian rom, usung kena mas. Apa yang imbinto ni mas? Usung kena mas sa mga Amerikano. Sitwasyon. Kanya akong armas. Bagong himo. Iki 1, 2, 3. Pero kaya naana sila. Sudlot din ang katapusan yung igit ro. Daghan na ba ni? Nausam ni sila? Ako raysa niya. Buwas na naulaw. Ay. Nagabitutlog ni mo dagkot. Asang kalaban! Patay, daghan naman ani. Nausa man. Cirko ko. Ganong gi daghan makene. Basta daghan naman ani. Daghan makakagriksyo tuntra. Puya po na eh. Tagbuhan ng pusil noon. Hanga kayo. Di mo rot. Iba ko balik mo kurang pa tendo kurang mau di mo rot. Puya po na eh. Lah, cidit ting tail ke. Ano ba gyud? Mas likod. Taka ba? Atay daghan na gyud nila ina usab ni. Lalaban na nam ni. Tay, nanindog ng guro ni uban guro. Di ba guro matay na kupusil? Bago ba ni buhat? Ikiar malait banana saging. Usubin nila! Nen! Move! Kala gid. Tabag ni. Tayap. Ang cool. Aday cool. Ah, dito ko. Matinida magpita. Tinatanggap ko po tunay. Sa balong tikasan magayong patak na niya ako kinid lang.
Danan bala na ako kasi. Tawa ko po ni bala ko. Sa edit naman po ni mo ito. Naka. Uy. Panipir po bay. Kay murag mo usama na imong short bay para wag. Okay ka panipir, gawas mo tumoy. Ada nih, mungkin coba. Ini, pwede man ikarada wala. Takoy na kahit kapuya ay. Naghawan ra mong tagog saging diri kanong. Tinatanggap ko. Ilamang kog sulong nun rin. Wala man sila makuha ko ay. Wala pong video po kupon. Sa kuning lalang pag kay musulong mo sila pag sa man naglaw. Hoy, undang na mo. Kapoy ang pap. Mangon ra magyapon mo. Uli ko ay. Sugor ra ba ko pagkuha sa saging dire. Ugma na puta gumat. Ha? Budagan sa ko. Tinatanggap ko. Guba na ko pusil. Saan ko pusil? Sig ganahan mo uklok na pusil pagmatag pusil mo so pusil nga. Originality ko na kayo. Sila ning. Ito, maghimo ko try. Dari ko.